Tungukan ko nagani ni din hibol oh. Klaro bitaw nang ano. Tingari man ni oh. Tingari man ni oh. Manay ka maisan diri nga ay jutay madaginot. Dahag grupo kita nang katanom kita mais. At sa syudad dito katanom dito ay. Sumitam na nimo dito. Bisbisan. Sus kaang. Lah. Kana diha mga kapobre, manay mga taungan diha, kataungan no. Unta pa dong. Hey! Liso. Kita mo ni kama isa na mo giagian? Amo ani, agianan. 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 Iba lagi na muso no? Bukan muso, musok na kan? Apa? Ako bilang ano eh? Ako kwarta rin Tudling? Surko? Ay, ito na. Ako ni gamak pero hindi na ako siguro isa mo lang. Narigaw, kwarta mo yapon. Nindog ko kwarta mo. Niga na ako. Sa puso pa imo. Lulus andaan na sang maestri bay. Kita mo ng mais oh. Lulus ang ganas. Tabangan mo. Nagko rin mais diri bay. Maghagdan mo magsanggi. Ako diri yo, bitaw buno. Ate. Ako pero tahan ko. Ako way how na. Bagus. Nak tu nak. Berdoaan. Tinggal ni ha. Ada orang hilang. Oh, boleh. Mana nak tahu? Ada orang hilang. Mana aku praktisan kongkoan din ya. Aku iduin na lang. Set. Urong mo. Di lagi. Ini mau biran dong kak? Udah lah. Ini gitu. Kihanan. Dighamag ako. Dighani maghilak ng makatan ha. Kamu tungsik ba? Pila may ikaw na? Wag mini na ako kabungat eh. Pero umay gini taran mo eh. Wait. Oh, hindi. Ang nautso mo na eh. Ha? Ang nautso mo na. Ang nautso na. Isa ni putawat yo, mani? Kining muli na? Steel plate. Ug muli di ka ba? Bag muli na? Pero kung pinatuloy na. Ay! Ayaw! Ay! Saan lagi? Magkagamay ko. Oh, kuan pa. Hay! Buang! Ero ay. Tagam dia. Di bisa magdahan ng buwan ni. Ni ganing wa ni matimbang gamay din sa din niyo. Di na. Ni, gamay ba ni? 20 ta. Ko 25 ko. Ginasam. Okay ra do. Anin dot kay ako naman ibaw gan dere. Wala mo kay naman bawog tiyo. Ha? Wala ko ang bawog. Ubos mo. Yan ako ubos daya. Bot lang ban.
Ikaw po'y pag-obrag, buhatig ingon din ha, di ba mo rin? Di mo dot ang kuan? Di sa mo dot? Ay di sa mo dot ay no? O kari dire. Pahangdan? O yan ang nagduko ba niya mana? Di mo dot. Kinigig padungukan ko nagani ni din hibol o? Klaro kita ng ano. Tingari man o. Ngari man o. Ngari gab. Pistol igsukod ko dire di man gud makuha. Suwayan lagi na ako kay di lagi na ako kandugon din ha basig pangitaan kon Edwin. Di man mapira sa. Oo nga wala. Ubos mo yun niya kon. Ay pwede adjust mo no. Pwede dire. Pumabaw na siya. Wa may balig wa di na makukupanabo. Wa taraw ko dihe. Sige. Pwede. Okay right. Pero mas nindo pag-agi itong gamapay. Oo. Itong dodoaan. Yan sila na. Iga ka na. Wala. Gaan na ganing putaw no? Bugat pagka. Bigyan na sa kamag. Ira-ira-ira yan na. Torting. Padak ka na ito. Ano yung makabilin sa isor ko? Wag yung mais. Dakong basketball. Dakong hiwagay. Diyahan lang. Di lang. Okay, kana maka pumabaw. Dire. Babaw. No? Diha bala. Ha? Si aw kalom. Og iba. Lagi adjust sama sa do. Ang igil labi na makuha. Salita. Di na mo ko nga kina. Ako ha, inalili ko ni may di mo makuha. Di lang kaagi ini ako ha. Salita ni kay. Ano na ikataon. Ligatan di kalingawan kay kapuyang hasol tayo sila. Di mo niron ta kumobra niya kay reklamo man niya. Kung saan naman lang nila sila daruhan o di kumobra. Ano? Kalingawan ka mo. Agwanta ka mo. Kuha ka? Napin na. Oo, hindi kaya. Gamay kay Lipya. Pero kayo pila ragani ka bulta din ha. Magta. Naugis bol ay. Naugis na. Ugis na. Nabaid. Usa ka tuig na. Wa kay siguro di ba? Linis. Puro-turoto na. Okay, lipis man. Tubita nga ako sa katuig nga ingon man ta to nagabaga mat. Lipisa. Sinalagay bastang puti ginatanan. Maghadlok lagi ang kuan ha. Wa ganoy kapal. Di mo pilit kay kuan man. Ya bigyan sa me. Kasi ito. Nagguay mi sa mga dinosaur. Bulan ko ni ba? Pamita. Diba? Kamaisa nila og nabukid pa ko. Siguro mas ko diri oh. Ita. Suya lang tanis bukid. Naburungan ko man eh. Naya sila ka manina. Ako malapit ha. Kanang mga taga-syudad ba? Yan no. Lockdown na mo mga taga-bukid. Lockdown mi sa taga syudad. Lockdown. Yan ora kay lockdown. Ugangan ako, shout out sa ugangan diha nga. Murag. Hapit mi di patukurog balay. Nagaba. May padres bukid. Kay linaw pang pupuyo. Gila lega. Apa enggak? Perinda, cinta na ako. Cinta? 50 mil? Perinda?
Kang. Dipili. Oh. Hindi kayo dyan sila magpinda. Siyang. Bigyan niyo tayo sa slogan. Sinta o dibinta. Rekor. Duyuan. Ala, layo kaya. Kaya may yuta. Iya ka ba yun? Oh. Turok yun. Ano ka? Ano ka? Ay, inamis among tabay-tabay nga gamay. Magsukuan ba?